RMN Drama, Muntalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate sir ko, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada ngamitaroy sa agtang sa kuwatam. Ala ko, mas... Dia pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon patughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Karon mga higala, niya ang katapusang mananaog. Siya mausi Blackie Uling. Hala! Hala! Daw! Nakadaw ko! Yes! Nakadaw ko! Daog ka! Ay! Sige na, kuhanan niyo mo motor! Hastang laugawa! Oo! Kuha na yun ako! Yes! Ay, yes! Yes! Hastang laugawa yun! Nasurtihan pa yun! Nasaan ang Blackie ay? Bago pa kanina sa darbit, nakadaog na motorsiklo. Yaya. Oh, kisa din nga, anak? Blackie nga, Blackie. Blackie, bilit. Ay. Mao na ba sa nang ngigo ganiha na? Ha, nila? 5 ka 3 points so sabang nahimo na niya? Pero nga di hang likon nga kauban nilang kato sinunik. Mama magkatungatong niya lang. Bisag na pa to. Ha? Di to magsilbi. O di agod ko. Ha? Gani karon, white trailing ang duwa. Ha? Lubong man ang kunta. White trailing. Bitaw no. Bisa pag pick up pa na sila. Sukat kag-pick up sa boss. Sukod ka, boss? Bisag was lista. Sukot. Wow. Oh, nga logo. Hadlokon man. Nga, di man yun sila kapugong sa tuganaugan. O di agod ko. Nyarito. Oh, wakisalig. Ni ako? Ha? Punaan pa yun sa referee. Dias korte. Unom batok 5 ni. Ha? 5 ang kontra. Kita 5. Plus referee. Unom kontra 5. Doon mo na sila ka-referee, boss. Bitaw, bilit. Gibayra na itong usa. Ha? Gibayra na itong usa. Ato na. Pati kayo. Klaro na. Kinsa to'y pangani mo do? Blackie, sir! Blackie! Apelido? Uling, sir! Uling! Oh. Maayong pagkaparis ang iyong pangan. Blackie, unya apelido, Uling. Oh, Unyor. Congrats!
Nakadaog ka og motorsiklo. Salamat, Don Tiburcio. Oy, paminaw. Ah? Ayaw gamita ang motorsiklo sa pagbaligya og drogas. Oh, uy, banglan sa ilong. Hakag di na may tabo, Don Tiburcio, oy. Labing maayo. Okay, mga ikalang, back to the ball game para sa second half. Okay, kamuna ko na ha. Di lang mo na kumusod. Aron ba, mapatas-patas mo luwa. Oy, pati kayo nyo rito, pati kayo. Pati kayo. Wala naman ako. Ana na kumusod kung magkalisod na team. Pati ka. Relax na naman na nyo rito. Siguro mo na nga itong daog pa. Mao gani. Mao gani. Total ang importante na ko. Mao nga, gipaningot na ko. Kailangan nyo rito, okay kayo. Pero ang importante sa nato nga, kita nyo na burog nyo rito, di ba? Oo, tinuod ka na. Kita ang mudaog ani. Ha? Wa na lali sana. Kita ang mudaog. Sige. Suda mo. Ano nyo rito? Sige, mga kabat, ha? Suda ta. Ug katong blaki nga nakadaog. Nisul ba? Murag, paano pa? Kanang, natulog mo ng misod sa Balhabal driver team. Huwag pagduwa. Oo. Man gihapon tao ng mga dagway, ha? Ha? Di ka na magsilbi sa tong team? Misod na si Blackie. Kung may kuyog. Babae man nyo rito. Unsay babae? Babae na nagsulom sa numero 23. Numero pa ni Michael Jordan? Babae? Kinsa ka naman babae? May sonag yun nyo rito. Mapil na suwa. Yamat na. Bueno, obserbahan na to. Anong ipasod na babae? Saman, di tamo putista na nyo rito. Kadiyot lang. Musod ko. Kaliyan na kay mga kaingsunan. Nining tungura karon na misinyas pa si Senyorito Federico. Nabisor siya. Misinyas siya nga dilaw na pasugnan ang second half. Kadiyot lang. Ganong doon ay babae nga gipasod? Nyorito, di ka masugot nga doon ay babae nga mo apil? Kuan, kining, Hadlo ka nyorito, ha? Nga mapilde? Uy, hanggaw, Uy. never nga nahadlok si Federico. Pero ako lang, ganong babae man ang gipasod? Duwa nis mga lalaki? Naman sa mga babae nga muduwag basketball, sir. Uy, di ka mahadlok babali. Mga lalaki guning imong kakontra. Bahay nas duwa, sir, oy. Away problema. Pero, basta nung nahadlo ka, sir, nga mapilde. Di na lang kumapil. Uy, hanggang babae. Never nga nibatig kahadlok si Federico. Never. Sa ato pa. Muduwa, git ka. Unta, kana kung musugot ka, pero og dili, adi na lang sa kumamugusad. Ang ako ba nga, pasingot lang unta ba? Interesado, git ka? Unta, sir. Kinsa pangani mo? Jordana. Jordana? Aresgado ko niya mo. Lingaw-lingaw lang gud. Okay, sugot ko. Unsa kay bahimo ni mo, no? Babae ka. Mo apil kas duwas basketball nga. Laki pang kontra ni mo. Sa ako nang giingon nyo rito, pasingot lang ning ako. Dagandagas korte ba? Okay, larga. Makaduwa ka. Nay, palihog, baby. Buditin niyo. Ang imo maning relo, kwintas og arios. Salamat, Nay. Amping ha, tingalig mapiang kabaya. Ay, kabala ka, Nay. Kaya ko ni. Ito mo kawas niyo. Kay mo tanaw ta sa duwa. Tinuod nga doon ay babae nga muduwa. Naalagin yun. Na, sul sa korte. Uy, muduwa yun. Patuga-tuga siya. Babae siyang buhat. Ano nga lalagay, muduwa na yun. Ipahimutan di kang bayo. Aron ka makaklaro. Ang karoon mga kanana, karoon ang bola sa Balhabal driver team. O kitibol ni Blackie, kitribol ni Blackie, nangita kini kapasahan. O ay babae nga may sword, may apil ni maong duwa. O tuwa lang nga, nagpataplin lang ang maong babae, nagbarog lamang siya. Offside, kitribol ni Blackie, dribble. Oy, gipasang nga to subay, gidawat subay. Wa, bantay, gipasang dala kini. Nanguros pa ang babae, o giitsa. Oops! Unbelievable! 3 points! Yamat ragot.
Kaigosan eh. Kusog pa kay bidagan? Oh, ni Guarda. Oh, ako suga di dagan. Anak ka ng mga karang gibantayan sa number 23 Jordana. Ops! Ay, natsikapan kini ni Jordana. Oy, kaabdi kawayo kay midribol ang maong babae padung silang korte. Gigukod kini apan kusog kay midribol si Jordana. Oh, wow! Nako! Wow! Gidag ang bula! Wow! Oh, tinuto ako nakita. Nakadag ang babae. Oh, shit. Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayad, audio editor Chifri Camonada, ng atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ang RMN Drama, dalit kaninyo ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 2, 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Diami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab. Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Butanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitarong sa agtang.